Dump truck kay karga unta sa barge sa Tampi Port sa lungsod sa Amlan sa Negros Oriental. Hapit mahagbong sa pantalan. Sa videong kuha sa usa sa mga pasahero sa barge, makita nga natugsaw na sa dagat ang luyumpahin sa dump truck. Matod sa tag-iya sa shipping company, Dante Uymatiao, nga aksidente ang nahitabo tungod sa human error. Pila na tulan sa 3 ka oras, una pa nabira ug nahawas ang truck. Nakadayon na hinuon sa pagbiyahe. Kini kitag sa tagsa Panila paghabwa ang sinakong mga bus nga karga aron dili kayo bugat ang bira sa truck. Waray kadaot sa truck. Mipasalig si Matiao nga bayra nila ang nausik nga sinakong bus nga nahog sa dagat tungod sa aksidente. Samtang nagbutang og oil spill bombs palipot sa barge aron pagsiguro nga why oil spill. Dugang ni Uymatiao nga dugang mitigating measures ang ilay patuman aron kalikayan nga mahitabo ang susamang insidente. There was a miscommunication na yun sa barge sa tao ba niya. Wala pa bito mahugot o mayo sa atubangan nga ramp ba. So pagsulod sa truck niya ang barge, so there was really an accident. So na-okay naman na nasa magiging that it was really a human error and accident that happened. Sir, samahan